Duha ka mga dump truck nga giingong naghakot og mga minerales gikan sa usa ka illegal mining site sa Upol, Misamis Oriental ang anaa sa kustodiya karon sa otoridad. Sumala pa nga misibat kini sa checkpoint ug bugtong ang mga truck na lang ang naapsan sa otoridad human gibiyaan sa driver ug operator niini. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dinhi na sa usa ka bakanting luna sa Lagindingan, Misamis Oriental, naabtan sa mga otoridad kining duha ka mga dump truck nga giingong adunay kargang mga minerales nga gikan matud pa sa illegal mining site sa barangay Libunda sa Upol, Misamis Oriental. Ang maong mga truck misibat kuno atol sa gipahigayong spot inspection sa Special Task Force Kalikasan ug Kalinaw nga gimugna sa Misamis Oriental Provincial Government. Sumala sa otoridad nga dugay na silang nakadawat og mga report mahitungod sa illegal mining operation sa maong lugar. Tulo ka adlaw pa yun sa upat ka adlaw nila ni monitor kay sulod gawas. Karga, diskarga ni minerales kay siguro pakabantay. Ni ambak ang mga driver o gibilin ang liabi. Diyang giinspeksyon ang mga dump truck, nakita ang sako-sakong karga niini nga gituuhang mga minerales. Samtang 15 ka mga individual, lakip usa ka minor de edad ang nahold sa Task Force Kalikasan ug Kalinaw atol sa mga operasyon tungod sa pagtuo nga kaubanan sila sa maong mga truck. Hinoon gipangbuhian na kini sa otoridad. Desidido si Gov nga himuong malinaw na nga lugar i-take over sa task force dayon iproseso ang legal nga permit. Aron mamonitor ang komunidad ang mabulahan dayon na ay buhis ang gobyerno. Sa karon ana-ana sa kustodiya sa Misamis Oriental Provincial Environment and Natural Resources Office ang duha ka mga dump truck. Lakip na ang mga minerales nga karga niini. Samtang padayon nga ginapangita ang mga driver o operator niini. Posible silang mag-atubang og kasong paglapas sa RA 7942 o ang Philippine Mining Act of 1995. Kauban si Makoy Semplon, James Paulo Yap, 1 Mindanao.